Ako si Nelia, ginaingon, mahal ko kaayo ikaw, apan dili lang ko gusto, nga dunay pinuhat nga maguba ang ugma tungod sa imong gibuhat. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong may kalimtan. Alvin, nga naman ka. Ganihara kong nakamatikot nimo. Mukalit ka lang o kakuol. O niya, tutukan dayon ko nimo maayo. Mura ba kahilakon ka? Dong, Kuan may problema ka ba? kanang kining kuan day. Sige, sulti. Nagsabot na ba yata ha? Nga kondo na tayo problema sa usag-usa. Musulti ta. Kuan day. Nilia, may problema gyud ko. Ug maglisod gyud ko sulti nimo. Alvin, Basta kini lagi ikasulti na ko nimo nga bisan unsay may tabo. Ikaw gyud ang akong kimahal ug higugma day. Ug kining baybayon nga atong abutanan. Di ko gyud ni mahimong hikalimtan day. Ingon ana ang gisulting Alvin nimo. oo. Ay klaruha na oy. Basta doon ay personal nga gihambin nga problema ng hinigugma mo. Nga dili siya gusto nga masayod ka. Di lagi siya musulti, ma. Bisag iunsa na nakong pugos. Di gyud musulti. Pwes adto ka magpakisayod sa iyang mga higala o baka sa iyang mismo gyud nga mga kaliwat. Ako ang kanang awa man gitago nga personal nga problema sa Alvin taon oy. Wa kay ka magkanga-kanga da. Ko kanang Marag doon na kay kasayuran din do. Pero, dili lang yun ka mutug. ay wala gid siya problema dai nila. Ako ka na suma sa akong ibaw ang taon ambot lang ka og doon na gid siya problema pero ako di ko masayon nga dapat na siya problema. Sige, marate akong tuyo. Adto na ko din. Salamat kay sa imong pag-atubang. Hasta ka gipangutanan na din niya. Gauding do. Lagi taon basta ikaw gaw no may pasultihan ng musistan na oy. May lain na kang babae nga kasa ka ba? O nabdos na. Ay, Ginabdusan sa nimo. hindi man gyud ko makahimo eh. Hindi ko gusto nga maguol siya gaw. Alvin, sa musulti nga sa di, no? Mabot rin higayon nga may baon na siya, masayo na siya. Kay, magpakasal ka maghanya dura sa imuhang katong gipamabdusan mo. Kamahay ko biya eh. Nanong nagpadapa mo sa kong gibati eh. Dako mo siya gusto na ko. Yang nag-birthday siya nga dito ko, kita ako niya sa iyang kwarto nga medyo nakainom na ko. Niya, giubuan ko niya sa akong atubangan. Ipadayon ka kay maghubo sa kuskuro. Ay na lang ba? Ay na lang. Maghubo nung ka eh. Bihas na. Gibuan ka gaw? Giubuan. Dili oy. Ang buot lang ko ipasabot ba nga siya naghubo sa atubangan ba? Ano mo ba? Ano na pala sa ka? So, lami mo sa kay glawas bayan na gud. Wala. Medyo hubog sa kwarto gamay. May tukar sa akong gana. Samot nga iya kong giunhan ug ako sunya giagkan ba ko. Ako girate niya ba? Mo to nga dagi ko eh. Lami kay gaw? Lami kayo. Ay sa ay. Ay, ala pa dayo pang hubo niya. So, Ay, tubangon tati ka. Kuan ba ka nang pagkuha ni mo ba? Virgin siya. Oo, uy. Abi ni mo ba no? Itong girumansa ko niyang bay. Lami na gigabi. Mo to nga galisod magani kong pasuod sa kuha bay kay. Sao nga virgin pa man siya. Lisod ka? Oh, nakuyapan ga siya kadiyot bay sa diyang nasuod na ako abay. Ako siyang giangkon. Ninduta di sa. Abim gina ako mamatay. Nguniti ako ba? Noon saan kan gaubo naman na kanya. Pastilando ko namatay ito. Anak, kriminal na nag-imuha no. Probida. Ay, mauligi na bay. Perting lami pero ang resulta na. Pero sampaita. Mo ni nita buron. Oo. Sige Ikaw kay ba? mayan akong buhaton na nino. Ano Sa ka. mahal ni mo sila, mahal ni mo. Oo, ay mahal ako eh. Ay, pagkasaladura. Ha? Ay, pa na siyang gibahad-bahad ni mo. Nga, kundi ka pagkasal niya, maghikog siya, unsa mo kayo.
Si Lilia mo ay palabihan, unsa? Bahalang mamatay na sa Dora! Gaw din daw. Mao na gaw, bahala o maghikog na sa Dora. Ay, ang bugat sa imong kasing-kasing mo ay imong agdon. Saan ka? Mao ba? Oh! Bitaw, no? Gusto ka gaw. Ingon ana na lang tingaling akong buhaton gaw, no? Likayan ako si Adora. Bahala nang magpakamatay ito siya. Iya kong gilikayan. Wa siya'y kaluoy na akong sayang anak kanias ako sa bakan. Ay, ayaw palabis imong kaguol. Masakit ka na ba sa kasing-kasing? Basi katakiwan kasing bako. Mabdus ka na ba? Nato asinil iya nga iyang uyaptay. Siya nga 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 mutabag og agi ni Alvin aron iya ko pakaslan. Kudali ka ni siya magpakasal na ko maghikog ko. Magpakamatay ko. Unsa? Mabdo si Adora ug si Alvin ang amahan siyang gisapak. O, kaya Dora. O kung dili siya magpakasal sa akong anak, magpakamatay siya. Sa pagkatinuod lang, Noy, sa man gyud sa imong anak ang tanan. Kay siya ang nangitag pa no sa bisan sakit. Buhian ako si Alvin. Ihatag na ko siya sa imong anak. Salamat. Dagang salamat, Daniela. Salamat. Ingon day di ana ang problema ron ni Alvin. Napamabdusan di ay niyas Adora nga anak ni Tomas. Unay. Og naluoy ko ni Adora. Nakasiguro ko nga tinud-on gyud niya nga magpakamatay siya kung dili siya pagkasla ni Alvin. Oh, Og do ang mamatay ma kung mahitabo na si Adora og ang bata sa iyang tiyan. unya usay huda-huda mo, ha? Makikita ko ni Alvin sa katapusang higayon. Day, lamian mo daday. Milagro sa gada. Ikaw ang... Ikaw man ron ang muda og romansa na ako, day. Ikaw pagid ang nagupo sa kong babe, day. Unya, ikaw pagid ang nagsigig romansa sa kuha. Lamian na, day. Day, patay na ko inis ka lami, day. Permihan ni, day, ha. Ikaw gin mo drive na ko, permi, day, ha. Kana, day. Kalitan ko ni Muda. Karon pa mahitabo nga ikaw ang midrive na ko nilya ug nakakuha gitag kalima gyud. Kana tungod kay Kay unsa ha? mo na kinang katapusan natong panag-sex, Alvin. Oh. Unsa? Nasayod na ko sa tanan. Oh, Mabdo si Adora ug ikaw ang amahan. Busa pa kasli siya. Kay may anak na mong umaabot. Buwag na ta, Alvin. oh, Nilya. Ihatag tanan ka ni Adora. Nilya.
Gibuhagan ko gyud si Alvin. Bahala og sakit. Gibuhat ko gyud ang tanan aron way kinabuhi nga makalas. Gisakripisyo ko ang akong gugma. Magto makasama ang kaagi ni Nilia dinhining tulumanon. What's the style? Gisakripisyo ang gugma is style. Kini mo sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.